What's up mga kulira? May gabi Uyog ka sa mong trip, libot-libot lang sa dip. Ikaw pa chillan, tala, sa lugar na chillang, lala. Uyog ta sa mong trip, kung ganahan ka just beat. Sa muok sa ila, tala, shot pinachillang, lala. Tala abante, asa tapadong, dili mi galante, wami gabarong. Naay mga patek pero di mi badlungon, di mi anang illegal, basig masuto sa lungon. Pinsay mo sabay, uyog palanay, bisan nasabay, basta naay tanduay. Pwede to sa beach o diri lang sa syudad, di mi mga rich kid pero way labad. Alam mo ang tipo, permi lang gabibo, pila na ka years kapabilin nga solido. Bisaya nga rap, di ni puro mi maldito, abig sa eksena, wana ang bageto. Muniya mong tripping, sige lang pa chillin, sound trip shotting, cool kayong feeling mo nang agpabilin, kay pa doon sa heaven, kuyog ka mag-jamming, dili ka mag-beat. Kasama na ko si Uyang, si Uyong. Naluto ni sinabawang baboy. May gabi po sa yung tanan. Isa mo sabi ko niya, naluto mi kuan, sinigang na baboy. May gaya ako. Pagtingay kaliro ba? Yan ako amo diriya si Madam. Madam. Joy pagay sa kamera Joy. Tusok kan, chilyo. Oh, na. Kuya kay na amigo na ako, mga amigo na ko dire. Kini, isa na number 1 ni nagdadalog itlog. Digayos og kuan. Lamas. Sa gawas, busy ka sa gawas kay nagkuan siya, nagkaon og email. So, nami diri kay si Uyong ang idol. Sa kasang pisto na si Uyong. Di ba? Nanalo si Uyong. Barubang nga karon ato ning tanawon eh. Ato tanawon eh. So, totoo ato ning hiring-hiringon ang atong wanay niluto diri kay basi pagod. Isud kayo pagod sa sabaw. Kita ninday koy. Tara. Klaro kayo. Tene Papagina. Klaro niya mo ira. Tara mo lamas. Tara mo lamas yaw. Lamas, usa niya. Bombay, Loya, Repolyo, Atsal, Gabi ug kwan. Tanglad. Dini gabi ni kuan ni kanang. Nya mo ni mong karne. Namigay sabaw kay nagpink-pink. Nya mo madam ay kalimos mo madam namo. So totoo, mabalik ta kay mga totoo. Apo dito sa luto no kay kinikin kayo. Pwede pa daw ulo man eh. Kaya kuan. Kaya ka mong kata kay kuan ni. Anay dia. Mas Pingis mo gabi ba? Klaro. Baik ra. Istit, bye si mami, bisa ko mo kinatay. gani. Acha, pingis kay Joy ko. Klaro kay Joy ako. Yawa. Mo to acha. Ari tali Joy, abi lang madugangan. Na magamit yun yung kahoy karon ba? Kaya sa baka kon ba kay angkol busing ba ha? So gamay na lang kulang ano, maluto din na.